Yo, malipayong adlaw sa Domingo. Kanatong tanan diha mga kasans sa New Republic in the house. So karong adlaw mga kasans, kauban na to si Boss Manny gikan mi og Simba, pauli na mi. So nihangyo man siya nga una na daw ko sa sakyanan. Ako tay mo drive pero mawaw ko. Kay basin niya tisog makasata ni Peter bang mahala niya ang sakyanan. So taon mga kasans. Atong pabuton sa si Boss Manny kay napay gika istorya sila ni Ma'am Jinky dito sa unahan. Taon nana to karon. So ako ipakita karon mga kasans ang among video kay pauli naman me sa muang gipuy-an diha sa unahan. Ambot sanang streetan ni diri mo kasabot diri sa Mirka ug asa ni bitan ni. Basta kay gisugor akong Boss Manny mga kasans nga magkabir ta sa iya karon. Kita mo imo video sa iya karon. So atangi unya mga kasans. Taon. Boss, ready na boss. Nag-video na ko boss. Hello everyone. Galing kami sa church. We came from the church. And then after that, my family, we do lunch. Did lunch kami. And then, riding going back home. Tomorrow again. Mura raman dahil Pilipinas ni diri boss no? No, na yung mga bougainvillea da skili do. Apoy kuano. Apoy panaderia. Na siguro yung mga pandesal diha boss. Indot siguro mo palit diha boss. Ako lang gitutok ang kamera sa imo boss ha. I-update sila boss og sang adlaw ron. Sunday. No training. That's why. I'm practicing driving. Ay siglingi boss istorya boss ay siglingi sa ako kay puko sa dalan ba kay tabukan kag di ingon natin ron nga mga lintubaw ta ani kalakiha. Puko sa dalan boss ignon ra tika og kanang kon kining lingis ko. Istorya na boss, istorya sa ila bag asa to ang ruta rong adlaw. Unsay atong mga katikaran rong adlaw. Going back home and then prepare for the work Kana? and the Senate. Today. Aron di ka maglisod boss, binisaya lang boss. I-remind sila boss sa imong away sa pizza, asa o sa orasa. Don't forget to watch my upcoming fight, August 21, August 21st, in Las Vegas. It's gonna be fun and exciting. I'm excited for the fight. So Boss, tanaw side mirror boss, na-ilp ka kargag baboy boss. Poverty ka ra na boss, kay mura ganina ra man sige sunod-sunod to ah. Yo siguro kabaw grabe to ano, ikis mo ni ban. Paunhan na sila boss. Kay ma diskusya ta na dagi ta nang gihahak ng tawanan na. Masunahan boss oh, murag diha ata sa unahan muliko boss. Kuan siguro atong panihapon unya boss, initon ko ra tong nagkuan man tagahapon. Ganinang nag-prepare naman to si itong kauban ganina. Katulad lang pantat siguro. Ako ang initon lang to, daghan pa mo itong sabaw. Kira ka to? Sige boss, ako na lang palungon boss ha, video boss. O di na mo kami istorya, wala naman kay klaro mo, hindi. Palungon lang ako ni. Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila. Sinakop ng puti ang mga kayumangge.